Igsoon hinumdumi ang nag-define sa ato, dili ang atong kasinatian, dili ang atong kaibalo, dili ang atong kultura, dili ang atong religion. So ang atong importante nga hisgutan, mga kaigsunan, kinsa kita as simbahan. So may una-una nato sa simbahan. Kasagaran sa una-una sa mga tao kung maghisgot og simbahan gambalay. Mauna nga tanaw nila unsa inyo simbahan, nindot kayo mura ganahan ang mga tao. Pero hinumdumi ang simbahan matud pa is dili gini necessary nga building. Una nga definition sa simbahan is a group of people who worship and believe God. Na nagtuo sila sa Ginoo. Of course, kung nagtuo sila sa Ginoo, walagad sila sa Ginoo og mosimba. No? Who are we as a church? So bauni siya pinaka tanti nga pangutana sa atong kinabuhi. Unsa may ako nganong ni ako sa simbahan? Unsay mahimo sa simbahan nato? Nako. Ako tamong paibaloon nga ang simbahan dili makaluwas or ang denomination dili makaluwas. Ang makaluwas mao ang Ginoo, mao na atong hinugtukan mga bay, no, mga kabay, mga kapaglaom, no, ang Ginoo ra gyoy makaluwas nato dili ang simbahan. Ako usa ka pastor sa Seventh-day Adventist Church, pero dili ni garantiya nga maluwas ko. Ang makaluwas nato ang ato raging Ginoo. Ang atong pakipagrelasyon diha sa Ginoo mao kini pinaka-importante kayo. Kay ang usa ka makasasala sa atong gisgutan sa mga miagi nato nga mga top topiko gikan niadtong Domingo sa gabi nga ang Ginoo nagatawag ka nato. Bisan kinsa kita, ma-Muslim ka, ma-Buddhist ka, ma-Christian ka, itawag ta sa Ginoo. We are called by God. Kay ngano kita iyang pamilya, kita iyang mga katawan nga nahisalaag usa ang gusto sa Ginoo, gusto sa atong amahan. Isa ra gid biya ang atong amahan, mga kapaglaom, mga kabay. Mao ra gid ang nagbuhat ug ang nagluwas kanato. Kinsa may nagbuhat nimo? Kinsa may nagluwas nimo? Kana ang atong Ginoo. Busa takos siya nga sibahon mo na iyatang gipanagtawag. Kay nagatibulaag kita tungod sang yawa nga gusto niya gubaon ang pamilya sa Dios, ang panimalay sa Dios nga malayo kita sa Ginoo. Mao ra ginay tumong sa yawa. Og ang yawa karon kung aton tanawon mga kapaglaom, ang iyang modus operandi kaniadto bulabog na. Lata na kayo. Kung atong tanaw na balang kasulatan, ang yawa, nagtago siya sa reliyoso nga kahimtang. Di ba ang Matthew 24, kung inyo nang basahon, ingon ang Ginoo sa katapusang mga adlaw, mga ilhanan, nagmuna yung gipautanan tayo, sa makuno ilhanan sa imong hadol nga pagbalik. Doon na, ang ingon na Ginoo, ang pagpahisalaag. Unsa nga klase nga pagpahisalaag? Espirituhanong pagpasalaag. Kaya ang yawa, bulabog naman siya nga yawa siya. So, magtakuban siya diha sa reliyoso nga kaimtang gani. Abala ang kasulatan, nag-ingon sa Mateo 24, mutungha ang dagang mga Kristo ug muangkon. Di ba? Dili yawa biya. Wala ba yawa nga nagtintal sa tao nga sungayan? Wala matintal, oy. So, naggamit ang yawa og mga instrumento. Unsa man yung mga instrumento, ha? So, posible ka na mga simbahan, mga butang, nga iyarag yung tumong o tinguha, kung basahon na to, Revelation chapter 9, verse 21, nga mahisalag ta. Malayo ta sa Ginoo. So, mauna ang atong hinuktukan ganunay, mga ison. Mauna, importante gayud ang pagtuon sa balaang kasulatan o ang pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios mo'y magagiya ka nato. Si David nagyon, ang pulong sa Dios mo'y lampara sa imong kinabuhi. Lampara means kung naakas ka ngit-ngit, so dili ka katunog og unsa na tunok ba, halas ba diya, makita nimo ang dalan. So di modo, ang pulong sa Ginoo, mauni siya ang atong lampara. Baka giya, kung naapata sa sakto nga paglakaw, sakto ba ni kamaturan, ang ato bang pagkinabuhi, diri atong paglakaw sa kalibutan, paingon ba ni sa pag-andam sa Ginoo? So what is important is the relationship that we establish sa Ginoo. Kay kung ang usa ka makasasala na
nakarelasyon siya sa Ginoo, of course, iyag yung, unsa man, imposible, kung balahubog siya, ubiya siya sa pagkabalahubog. Kaya naman siya relasyon sa Ginoo. Para ba ng sagoy-sagoy ba, nakauyab, matod pa nila, may kay nakauyab na siya, kay nausab. Ano man, kay kung tinuod na niya, naigugma siya sa iyang palalap, sa iyang asawa karon. Iyang asawa, dili gusto nga pa, mag-inom-inom ka, magbisyo ka, of course. Kay gusto man ka malipay ang imong asawa, biyaan ni mo na. Biyaan ni mo na ang butang nga makapadaot sa imong pagigugma sa imong asawa. Makadaot sa relasyon. Kay matag relasyon, na-establisar ka na, pinaagi sa gugma. Ay, ikaw good, sa una nga, ingon imong asawa nga, sugton ta ka, basta mundang kag panabako. Diba? So, kung tinuod ka nga na, gugma, mundang ka. Pero dili ka tinuod, sa tubangan di ka manabako, pero kung wala ang imong hinigugma, manabako ka mo, mariwana pa, musuyo pa. So ang tinuod, wala gid bisan sa imong private nga life, bisan wala di ang imong hinigugma, kung tinuod mo siya nga palangga, biyaan nimo tong mga butang nga makapadaot sa imong relasyon diha. So mausab kini mga kaigsunan, mga kapaglaom. Nakabay, kung anaan ta diha sa Ginoo, of course, musulod kita diha sa simbahan. Kaya doon naman siya ay gitawag organisasyon nga gigamit niya nga mao kining niya, mao kini ang gitawag magadala o magaandam kanimo sa pagbalik unya sa Ginoo. Aron ang atong pagkinabuhi nasuta ngo mabalaan nato nga kini mahiuyon ba kita sa Ginoo. So here we are. Ay dako ka pa, who are we as a church? So kini nga pangutana, kining nagatubang kita sa tawag mga crisis, kalisdanan sa kalibutan, bisan asa ka mo adto mga kaigsunan, kini nga statement. So iniining panahon sa kalisdanan, importante sa imo o sa ako nga dunatay klaro og tataw nga pagsabot kung unsa ako, ang akong pagkaako, ang akong identity og ang akong tuyo. Sabang ko, sabay akong identity. So, who am I? Who am I? Kinsa ako? Sumaunang na, importante na sa tao kung dili ta may balo sa atong identity, sa atong kaugalingon, diha magasugod ang gitawag nato og mga gumunhap, mga suliran sa kinabuhi. Dili biya ta mananap. Okay. Adang atong tan-awon karon. Then, ikadua, unsay imong tuyo. Anong niya ka diri? Anong nituo ko sino? Unsa kay akong tuyo? Sa may akong tuyo? Sa imong purpose. So, kini siya nga statement, kasagara dagang kay mga putana. Ang ato bang simbahan, kabahin na bata, sa kadaghanan nga simbahan karon matod pa dunay kapin 3,000 ka denomination. Nagiskot na tanan ug maayong mga butang mga kaigsuunan, mga kapaglaom. Unsa may nakalahi nato nining uban sa pundok sa mga Kristyanismo o bisan sa mga uban dia nga mga relihiyoso nga kalayukan. Then what justifies our existence? Ano niya magkundiri? Nalugnian ko. Kay kung kita may baluta mga kaigsunan, so kini dayon ang gitubag ni sa Ginoo. Mga kaigsunan, gitubag ni sa Ginoo nga mga pangutana sa konteksto sa gitawag nato og great controversy. So may great controversy. Dakong away. Unsa man nga away? Conflict. Away gani, conflict. Basta na kung mag-away, duha ka parte, di ba? Duha ka prinsipyo, wala nagtagdo, dili magkauyon. So, away gina siya. Kanang magtiayon, na mga away sa nga, na away nga pamaagi sa magtiayon, di mo tingog. Gitawag na nila Cold War. Sa nakabulan, di mo tingog ang asawa. Sa bana, pag adto sa bana sa kusina, na iyang asawa, adto siya sala, pag adto sa asawa pod sa kwarto na yung bana, adto ang asawa dito sa kusina,
pasumangig luto-luto, pero nara sila usa ka pero duna sila gitawag nato og panagbangi, so away. So unsa man ning gitawag nato diha sa konteksto sa dakong away. Okay niya. Ang dakong away nagsugod didto sa langit. Tali sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug yuta ug sa manulunda nga gitawag natog si Lucifer, nga kini si Lucifer maoy sinaligan sa Ginoo, no? Tungod sa iyang authority nga naa sa iya, nagihatag sa Ginoo sa iya, ang tendency murag na-abuse ni iyang authority. Gusto pa man noon niya labwa ng Ginoo. Dunay duha ka libro sa Biblia sa daang tugon nga nag-describe niini niya gawas sa pinadayag sa Ezekiel o diya sa Isaias. Ang Isaias tag-ingon nga tungod sa iyang pagkagarbo, tungod sa iyang kaalam, kaambungan niya, daghan usab nga mga manulunda nga nagasunod ngadto kaniya. So mao ni usahay ang tao bitaw, maalamon ganita, maambungan ta, daghan na kay tao nga gabilib sa tuwa. Labi na pag gumagwali sa grabe gid. Grabe ka brad. Dili tungod nimo. Nga naman bantayanan nato na siya kay usahay manggod kining garbo moturok di ta kabantay. Di ta kabantay. Hinumdumi ang una natong gitun-an kang sa katong senturyon. Ang kinabuhi sa senturyon usa ka kinabuhi nga mapainobsanon. Mapainobsanon dili kita kay wala gitay ikapanghinambog diri sa atong kaugalingon igsoon. Kini si Pastor de la Piña nagrasyahan ra ginis Ginoo. Wa gyud koy angayan ipanghinambog kay ang ako diri dalikdik ra ginig sala nga miaging 40 ka mga tuig nagrasyahan ra ko sa Ginoo. Sumaw to'y hinungdan tungod sa grasya, kaluoy sa Ginoo, nga iyang gipadimdim sa akong kinabuhi. Mao ni rason nga nung akong gihatag ang akong kinabuhi diha sa Ginoo. So, yun sa niya. Ang imog akong kinabuhi, mga kaigsunan, may kinalan, may balo kita sa atong katuyuan, o sa kung kinsa kita. O ako nabalaan nga ako diay nilalang sa Ginoo, gipakamatyan sa Ginoo. Sumaw na ako. Nilalang sa Ginoo, igamit niya ang akong ginikanan, nga nataw ko dito sa akong ginikanan. Ang dili lang yun maayo, kaya ang akong ginikanan, sipyat sila sa pagbansay sa amo, kay wala nila una gi-introduce ang Ginoo sa diha nga kami gagmay pa. So, lahi nga mga filosofiya o values nga among natun-an sa among panimalay. Mautunduna pa'y mga panahon sa akong kinabuhi kay wa ko kabalo unsa akong kinsa ako, unsa akong tuyo, mautunalangan akong kinabuhi, nahimo kong badlungon, nahimo kong kriminal, nahimong dili maayo ang akong kinabuhi. Apan salamat sa gitawag nato og pagpangita sa ato sa Ginoo. Mao nang there is no sinners, or if you're too far away, that God will not seek you. Because God, because He has a purpose, nasa katuyon sa imong kinabuhi, aron mahibaluan kini nato, iyatang gi-reach out. It is God first initiative. It is God who do the initiative, aron ikaw ug ako, mga kapaglaom, mga kabay, nga makipagrelasyon kita sa Ginoo. Ug nagpasalamat kaayo ko og dako ta akong kinabuhi. Labaw pa ko nga nakadaog og luto. Labaw pa ko nakadaog og luto. Imagine, usa ka kriminal. Giayo sa Ginoo, gipasaylo sa Ginoo. Gitarong sa Ginoo. Gitagaan sa Ginoo. Gipahibalo sa Ginoo nga naaday kay katuyuan. So, grabe no, ang akong katuyuan, mao ang pagpalagad sa Ginoo, pag-alaga, then pag-share sa gahom sa Ginoo, sa iyang gihimo kanako sa akong kinabuhi. Aron ang tao adunay direksyon sa iyang kinabuhi. Doon na siya paglaom, niining kalibutan sa atong topic nga miagi nga
ipalibutan na kita sa mga pangitabo nga daw wa na tay paglaom. We are surrounded with the ocean of hopelessness. Tanaw ni Budiwa, nagidubot dito, gubot diri. Pag tanaw pa si mong naong, gubot pa kay kag naong, patay. Nagid, pero anay, Ginoo nagahatag ka na to buhay paglaom. Okay, God answered this question in the context of great controversy. Ang great controversy soon, ang tali sa away sa maayo o sa dautan. Tali sa away sa yawa o sa Ginoo. O dili pwede. Nga mo neutral ka. Walay neutral ground. Walay nga, di kumubutar karong eleksyon. Dili pwede. You have to stand in favor with God or in favor with Satan. Pero nun dumi, kaya Satan na ba kay wala na ba siya, dili na ba siya ngila na, ang muklim gyapon siya nga Ginoo. Pero mabalaan nimo sa iyang kinaiya o sa iyang ginahimo. Kung wala na subay sa kamaturan, pinagi sa pulong sa Dios, dili ni. Kaya ang Ginoo, nagingon siya, nag-warning na siya, ang kining kaaway o ang yawa, magtakuban ni siya, ingon nga Kristo, o iyang dalhon, mao ang mga pagtulunan nga sa pulo sa Kristohanon or unsa da pagtulunan sa Ginoo, pero dili na nasubay sa balang kasulatan. Doon na gitawag twist. Nakakita ba mo piki nga 900? Wala. So ang piki karon 1,000 or 500. Mo na ba ang piki, dili ni mo na siya mangita nga kay gigamit ang Ginoo, mauna na. Di mauna na si tinod. Tanaw na to, subayon na to unsay iyang karakteristik. Giingon ba sa Ginoo, mauni nga prinsipyo imong isunod sa gitudlo niya. So diha mabalaan ang itawag matuod nga ikaw nagsubay sa matuod nga Dios. Alright. So, mauni ang tubag sa Ginoo sa atong identity og tuyo. Kalimti ninyo, Pastor De La Piña, yaw lang ni kalimti ang 1 Peter 2:9 because it defines you, ako, mo ni nag-define sa ato, og ang atong katuyuan. Naadiri. Ato basahon sa in English, tangingon. But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, His own special people. Special people, guys. Mauna ang imong identity. Gipinili nga henerasyon. Harianong saserdote. Nga harianong saserdote ka. Kung harianong saserdote ka, unsay naasari, imo sa panununod ka. Balaan nga nasod. Sa ato ba, balaan nga nasod. Special. Why you are special? Balik ta dito sa Genesis 1:26 and 27. Special ta in the sense nga gihimo kita sa dagway sa Ginoo. Tanaw ra guna imong dagway. Hinugtukira na imong dagway. Although bisag dili kay kagwapa o dili kay kagwapo, pero hinumdumi na nga kanang imong gibuhat ka sumala sa dagway sa Ginoo. Ang buot ipasabot niya ng dagway sa Ginoo, di ba ang gipanghimo sa Ginoo igsoon gwapo gyud o gwapa apan tungod sa sala manang dunanay tungod sa atong mga ginakaon, sunod sa atong environment nga gipuy-an, wala ta nang tag-as, wala ta kayo ang atong development sa atong dili na kayo naapektado na ni tungod sa sala. But sultihan ta mo ang gibuhat sa wala ang Ginoo wala nagbuhat og ngilad ga tao. Taong gyud naapektuhan lang ta tungod ni ining sala may kaigsunan. Isa lang gina sa example nga wala kita na kanang imong bangag bitaw sa imong ilong mga igsuon. Wa gid masayo pag Ginoo kay imagine nimo kung nabali pala ng bangag sa imong ilong ba. Natuwad ba tos taas. Inig ulan malumos na ka. So ingana ka perfect ang Ginoo, hiba. So kita unsay atong ang mao ni atong identity sa atong identity diri pinili nga henerasyon. Kinsa nagpili? Dili ikaw. Ang Ginoo nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Espesyal. Balaan. Balaan ka, harianong sacerdote. Okay, unsa may atong tuyo? Ingon na siya. That you may proclaim the praises of Him who called you out of darkness.
into His marvelous light. Di mo do mga higala, ang Ginoo mo'y nagpili nato. Ikuha tanyas kangit-ngitan. Unsay tuyo kuno, unsay tuyo to proclaim the presence of Him. Iproklamar nato ang mga butang. Iproklamar nato ang naghimo nato, dahigon nato siya, ang nagbuhat sa langit o yuta, ang nagluwas ka nato, gikan sa kangit-ngitan. Di mo do mga higala, ato i-proclaim. That's why, ang Ginoo, mo ni rason nga no igsoon, dili aksidente ang akong nahimo kong Adventist. Dili aksidente nahimo kong pastor. It was initiated by God because God has a purpose. Nganong kaniadto, wala man ko'y plano nga mahimo kong ministro. Wala na. Gamay mo wala na. Niabot ka na nga naman kay gigiyahan ko sa Ginoo. Naaday tuyo ang Ginoo. Mga kaigsunan, dili lang niya ang tuyo sa ako. Isa imo sa kita tanan na sa tuyo nato. Nganong niya ta diri naay butang nga iyang ipabuhat. Ang butang nga iyang ipabuhat tigala. Kung giunsa kita pag-usap sa Ginoo, mao na ang gahom sa Ginoo. Atong iproklamar kana the goodness of God, that what goodness that He has done in my life. Amen. Amen po mo da, makukadungog. Di man day kung namo madunggan, no? Kaya nagtanaw raman mo da. Alright. So, naanad mong kuog sa simbahan, God. Okay. Mga kaigsunan, remember this. Tanawa, out of darkness, ang atong kinabuhi, so, gikantas kangit-ngit. Kung maghisngot tag kangit-ngit, ngit-ngit kini akong kinabuhi. Kay bisag sa gamay pa ko sa una, gingnan ako sa kumama nga, ngit-ngit pa sa alkitran ang akong kaugmaon. Pero magsalamat ta, kay gigawas, gitawag day ko sa Ginoo, out of the darkness sa akong kinabuhi. Tali sa akong pagabadlungon, tali sa akong pagakriminal, way bulan ganito nga di ko musulod o prisuhan. Pero gitawag ko sa Ginoo aron sa pagproklamar sa unsa kaluoy, grasya o gugma sa Dios. So ikaw karon mga kabay, nagitawag ka sa Ginoo na ay ko'y naila kaniadto nga usa ka ex-convict gi-introduce sa ako ay kinilaging maluoy ta makarelate ta kay pareho mo kasinatian. Ako siyang ginadasig nga mo eskwela kay napa say kapaglaom, napa say paglaom. Gipa missionary na ko tong bata. Man sa pagka-missionary ni hangyo siya nga mo eskwela siya. Gitabangan ako og pa-eskwela, nangita ko mga higala nga makasustener kaniya, dagan ni tabang niya. Pero iya gyapong gitawag na unta to siya kangit-ngit. Gitawag na to siya kangit-ngit. Pero he choose nabalik sa iyang kinabuhi sa kangit. Pero anyway, kung naminaw ka karon, kaila ka kinsa ka, dila na ko i-mention ang imong ngalan. I know. So, naminaw kanini, napay paglaom. Mintras buhi pa ka, nakay paglaom sa pagsugod o bag-o sa imong kinabuhi. Imo rag yung dawaton ang Ginoo. Kay gikan kitas kangit-ngit kitawag ta niya. Alright. Mauni siya nga statement nag-define sa atong identity and purpose. Ikson, hinumdumi nag-define sa ato, dili ang atong kasinatian, dili ang atong kaibalo, dili ang atong kultura, dili ang atong religion. The one who defines us is our God. The God who made heaven and earth. So ayaw mo kabalaka, igsoon, unsa isulti sa imong silingan, unsa isulti sa imong asawa, unsa isulti sa imong pamilya, unsa isulti sa uban sa tao. Kay ang imong experience sa kinabuhi, ang imong mga failures, frustrations, brokenness, imong kultura, ang imong dagway, dili na mo'y nag-define sa imo. Ang nag-define sa imo ang Ginoo. So forget, ang problema manggod nato, kung may daon sa may gisulti sa uban. Kung sa isulti sa uban sa ako, mo nang mangita tao, mga pamaging, mo come up ta sa ilang level, sa ilang economy, sa ilang plastada sa kinabuhi, mauna mga-stress ta. Pero mga depressed na ta. So, kining statement in, asa ito, kalimti ninyo sa Pastor de la Piña, yaw lang ni kalimti, 1 Peter 2:9. 1 Peter 2:9. Happy Sabbath na diya, kag June makabuhay, diya sa Pasig.
Manila John, maayong adlaw nga papaulay. Are, ayun yun yung kalimti, mauni siya nag-define sa imo tanawa ra, special ka, royal generation ka, holy nation, why your holy nation, nga naman. Kay kung naan na ka sa Ginoo, dili na ka balik sa imong kinabuhi. Huli good, gibalaan ka sa Ginoo. Kinsa nagbalaan ang Ginoo. So nagsugod na ka karon sa diyang ana kay relasyon sa Ginoo, nagsugod na ka og pakipag relasyon sa Ginoo. Alright. Ano po tana? Pareho ra ba gyapon ang atong ginaangkon sa mga nag-claim karon nga mga simbahan ato tanawon? The difference. Okay, kining niya mga kabay, mga kapaglaw, ang atong gipresentar, this is the difference. Sa kabalutas Biblia, unsa to ang truth, ato na siyang giproklamar nga wala gyud kulang. Atong gipresentar ang tibuok kamaturan. Mauna, ang kinabuhi ni Abraham, gitawag siya the father of faith. The father of faith nga si Abraham. Naguna-una ganis planos Ginoo, nangabit man to sa Abraham. Pero matingala ka, gitawag yapon siya the father of faith. Sa ato pa, sa kinabuhi ni Abraham, wala tay gitaguan. Just like Pastor De La Piña, wala ko'y gitaguan sa akong kinabuhi. Wala ko'y gitaguan. Niagi ko og pagkakriminal, naagi kong bilangguan. Mo na ang akong asawa, kanang akong naasawa ron, kanang anak sa kuugangan. Before ko nangulitaw ana sa iya, ako gina siyang gisultian sa akong kinatibukan nga pagkatao sa akong kinabuhi. Wa ko'y gitago niya. Niagi kog sakit, niagi kog kabilanggo, niagi kog ingada kada ko nagyan nga mga live-in partner kaniadto. Ako nang gisulti tanan sa iya. Unya ako pagani siyang ginan ayaw gyud ko sugta. Kay kung imo kung suto niya kriminal maka bamana kag kriminal dili maayo sa imo. Una tingala malang ko nga iya ra mong kong gihimong bana. Okay. Daghan nga mga simbahan nga ilang nagiyahan ang mga tao nga tukang Jesus. Ha? Matupaapan ang kinatibukan nga kamaturan, wala gani na apil, kana siya nga gospel, lili na siya kompleto. Example mga kaigsunan. Ang Biblia nagingon ang kinatibukan nga kamaturan. Ang kamaturan nagingon nga ang imong lawas, templo sa Ginoo. Puloy-anan sa Ginoo. Mao na ang Ginoo naana siya pagtulunan nga dili ta magbisyo, dili ta magdrugs, dili ta magsigarilyo, dili ta magnugal, unsa na kay kini nga mga butang dili man ni balaanon. Ha? Kanang atong lifestyle nga naay daghang mga bisyo dili man na balaanon. Inom dumi gi-define ta a holy nation. Unya holy nation. Pasayloa lang ko ninyo igsoon. Holy nation, unya, daghang kag uyab, aside sa imong asawa, dili na siya nagkinabuhi niya ng sumala sa gisulti sa Ginoo. Dili na ka diha, nagsunod sa iya nga kabuton. That's why, ang Biblia nagsulti nga ang ispresentar gyud ang kinatibukan. No? Ang kinatibukan. May mensahe ang Biblia nga isara. Ha? Ang ingon ng Ginoo, remember the Sabbath day to keep it holy. Yalahin ang imong ibadayan. Tanawaran niya, ang pagpaysalaag, kisagol ra ang kamaturan og error. Ang sayop, wala gisulti ang tibuok kamaturan. Tanawa inyong Biblia. Kini Biblia na mo, dili lang ni Biblia sa Seventh-day Adventist. Biblia ni natong tanan, pulong ni sa Ginoo mo nito sundon. Dili na to hagpat-hagpaton ra. So isulti nato ang tanan. So ato lang ni siya mag-guard kung mubalik ta sa atong origin, atong identity, atong minsan, atong commitment, o sa atong diha sa atong panimalay, diha sa atong pulpito, sa atong mga simbahan, isulti na to ang kamaturan o uben nga na diha sa eskwelahan. We are not just another church. Inom dumina. We are the final movement of God raised in a prophetic time. Kaya atong simbahan ha. Mao ni ang final movement nga in a prophetic time with a prophetic message na sintro dia sa grasya aron mapasiguli ang kinatibuk ang kalibutan ang kamaturan aron ang mga tao maandam sa pagbalik sa Ginoo.
So unsaon nato maandam kung wala ta nahibalo sa kinatibuk-an nga kamatuoran. Mao na ang angayan nato inuktukan mga kabay. Alright, tanaw na to. Matod ba, the Seventh-day Adventists have chosen by God as a peculiar people to separate from the world. Wala lang ni naglimit sa Seventh-day Adventists kung imong ituan nga Ginoo mo balik og nangandam ka sa pagbalik diha kaniya. Because the Advent meaning you are waiting for the Lord. Og natultulan nimo ang adlaw nga gisitar sa Ginoo. Mauni siya igsoon. Wala ni siya naglimit ayaw ko as Seventh-day Adventist symbolos. No. Nili igsoon. Dili gyud. Ang kaluwasan sa akong nagikaingon naara sa Ginoo. But God choose the final movement that will prepare, that will warn the people sa pagbalik sa Ginoo aron maandam sila sa pagbalik ngadto sa Ginoo. So kinahanglan nato ang atong connection sa Ginoo. Your connection to the Lord. So unsa may prophetic birth niining kitawag na pamatuod kini siya nga mauni ang simbahan grupo sa mga magtotoo. Forget the building Forget the building zone. Forget the people who believe. Wala ni siya nag-discriminate mga kaigsunan kung unsa ang imong religious affiliation. Remember, special ka. Ang gusto lang sa Ginoo musunod taniya. Musunod taniya. Kay doon naman siya ipasunod. Kay Ginoo man siya. O siya magbuot sa mga guidelines kung unsa nga dalan nga atong pagalakwan. Kini nga simbahan nakaagi kaniadto og pagtuon. Nagtuon ni sila sa about sa the longest prophecy. Kung walay divine intervention, kato sila mga luya. Kaya ang ilang pagsabot ni adtong tuig matud pa October 22, 1844, mao na ilang nasabtan nga mobalik ang Ginoo. Particularly, nagtuon sila Daniel 8:14. Ang ilang interpretation sa sanctuary, mao ang pagbalik sa Ginoo. Ano daw ang pagbalik sa Ginoo? But, sayop ang event, ang ilang sakto ang ilang chronological nga pag-anita, pero sayop ang event, so sayop ang interpretation, nga mauna na ito ang the sanctuary si San Biclain, ang santuaryo pagalimpyuhan, mo na din ang pagbalik sa Ginoo. So God intervened. So doon ay divine intervention nining grupo sa mga tao nga nagtuon sa propesya. Mao na pidaday na iyon nga mag-prophesy again. Shortly after the gift of prophecy to these people, nag-define sa ilang tinuod nga characteristic. Tanawa ang tinuod nga characteristic sa end time remnant. Katapusan nga mga tao. Ang naghulat sa pagbalik sa Ginoo. Wherever you are, even you're a Muslim, you are a Buddhist, you're animist, or you're a group of AD Christian, or you are an Adventist, mga igsunan. Tanawa sa end time, anaan ini ang, unsa kuno, nagabantay sa kasuguan sa Ginoo ug ang spirit sa espiritu sa tagna nga mao ni siyang duha ka component that defines the true people of God. Kung nakasulod ka ani igsoon, sultihan ta ka. Ikaw kining gitaw special sa Ginoo. Holy nation. Harianong sacerdote. Mao na siya. So ang nahitabo din niya to igsoon. Matod pa ang Ginoo din nagsulod dito sa heavenly sanctuary sa 1844. Nagsugod siya sa pag-utingkay, pagbukiki sa atong matag usaka kinabuhi. Atong lifestyle ba? Para ba ani nga, sorry mugamit ko sa akong kaugalingon nga testimony igsoon. Kung nagpadayon ko sa akong kahimtang kaniadto, diha sa gitawag na akong sa akong pagkakriminal. Nya, nakabalo ko nanay Ginoo nagtawag sa ako, magpasaylo, pero wala gipili na ako nga magpabilin na ako dito. Wala na ako gidawat kining kamaturan. Kining kamaturan. Ang plano sa kaluwasan sa Ginoo, wala ko gidawat. Wala ko gitui. Do you think maandam ko sa pagbalik sa Ginoo? Do you think ma-appeal ko aning description sa Revelation 12:17 nga nagbantay ko, nagpailob ko? Mao ni siya ikson ang nagpailob. Ganong magpailob ta kay daghang mga way nato.
Dili kita mangaway, kita'y ginaaway. Kita'y ginaaway. Sa kaniya, to pala away ta. Sukol tag-away, watay gikahlukan. Sulod tag-prisuan, sulod tag-Bartolina. Pero sa diha nga na kay connection sa Ginoo, nasabtan nimo ang kamaturan. Ang atong kinabuhi igsoon, dili na self-centered, na sentro na atong kinabuhi diha sa Ginoo. Ato nang gihatag ang atong kasing-kasing sa Ginoo. Mauna, kaduna na tay kinaiya sa pagkamapailubon. O kining pagkakinaiya nga pagpapailubon igsoon, dili nato ni mahimo unless atong ihatag ang atong kasing-kasing sa Ginoo, mga kaigsunan. Hello? Ha? If the truth of the heavenly sanctuary is not understood, the plan of salvation is not fully understood. Mo'to'y nahitabo nila. Ha? Sanktuaryo dito sa langit, buto sa but, nagugod ang pagpatiliwala ni Ginoong Hesus sa langit. Siya ang atong labawng saserdote. Unsa may ang gihimo? Dito sa langit, igsoon, pagsulod niya sa langit, niya atong 1844, hantod karong panahon na, ang atong mga sala, iyang gina. Kini si Pastor de la Piña, nangawat og sakyanan, ako'y, nana. Pero, adi pa bang ko pastor ato, nangawat sakyanan. Niabot ang panahon, katong kawatag sakyanan, katong hold-upper, katong kriminal, tanay gidunggab dito sa sulod sa prisuan, notoy na Bartolina ni siya. Pero, sa process of time, nitugyan sa Ginoo. Nagsunod sa pulong sa Ginoo by God's grace. Motoy, iyan sala. Ang Ginoo na nabutang dito, agipasaylo. Ang Ginoo ramay mo kapasaylo, nga naman. Kay siya may namatay 2,000 years ago, gilansan sa cross. Ang iyang kamatayon dito sa cross, ang iyang dugo nga miula dito sa Kalbaryo sa cross, mautoy nagtabon sa sala ni Eugenio de la Piña, mautong in the process of time, gitransform siya sa Ginoo, sa grasya, kaluoy, gugma sa Ginoo, nag-eskwela pagka-pastor. Pero nawala. Dili luwas sa mga problema. Dili luwas sa pagpangaway sa mga taong, unamang mga taong palaway. Sa di ta mangaway, awayon ta. Ang tao magod kanang natay mga ginahimo pero kanabang ma-misunderstood ta. Pero manadya, pailog ka. Pailog ka. Nay panahon sa akong kinabuhi nga nagwali ko, karate ko, wala, sa grasya sa Ginoo, wala na ko ni balos. Kaya nga naman, mo nangingon sa pinaday ani-ani ang agda sa pagkamapailubon. Pailog kita, dili man ta nga, musukol ta no, pailog ta. Mauna na'y pinakasikat nga tao karon. Kung nagalagad ka sa Ginoo, pinakasikat, kanang mapailubon. Amin mo dia. So, tanda na. So, ato lang likayan ang mga distractors. So, ni mga distractors ikson. Kini mga distractors ikson, kana nang mag-misunderstood sa tao, sa imo manan, kana nang magpaluya sa imo, kana nang magdaghang mga butang, mga kaigsunan nga maluya ka. Kadili, ang Juan 16:33 unsay gingon? Wala man nagsaad ang Ginoo kung walagad ta sa iya. Wala na kay problema. Adi ta kalikaw problema. Mga espiyo kay tadag kana atong dagway problema na. Di ba? Kaya ito, so man akong mura manig airport akong dagway. Kaya na. Bitaw, di ta kalikaw, those were distractors. Stressors, mga stress sa kinabuhi, dagang stressors. Des panimalay, dagang ka stressors. Diya sa atong trabaho, dagang ka stressors.
Bisan pa nagbuhat ta sa bulaton sa Ginoo, nahakay mga stressors, paway-away ra mo siya wa. Nag-evangelism po mo, nagta, kung nagaway-away, nag-evangelism, katawaran kita na, pero magbantay ta na. Maunang nagyo ng Ginoo, ani-ani ni ang batasan sa mga tao sa Ginoo sa katapusang panahon nagpapapailubon. Dili suklian ang dautan. Pailob ra gyud. Pailob. Sa kunsay ilang isulti sa imo, pailob ra gyud ka. Sulikayan nato na siyang mga distractors, mga kaigsunan. Mao ni siya mo paluya nato. Mga material nga butang. Posible ka na imong trabaho. Posible na ang imong trabaho mooy mooy babag sa atong pagpangandam sa Ginoo. Kay ipa-overtime kag panahon nas ting simba. Those were distractors. Mga material nga butang. So, example, kanang sobra na kay ang imong pagbabad sa cellphone. Imbis panahon na to mag-worship, wala na, dali-dalion na lang ang worship kay those were distractors. So, this is self-explanatory. Mga distractors na sa igsoon, mga babag sa atong mga material nga mga butang. Sa katapusang mga panahon, mga higala, ang Yawa, nag-usab siya sa iyang strategy para ang mga tao sa Ginoo dili maandam sa iyang pagbalik. Kabalo mo unsa nga mga strategy, mga kaigsunan. Ako ni siyang ipadayag ganinyo. Basaha ang Great Controversy. Kanang chapter 2. The whole chapter 2 sa Great Controversy niya siya. Katugon nung gihimo sa Yawa kaniadto nga mga persecution niya nga physical harm, violence, grabe. Pakaon ka sa leon, pulad ka sa leon, panitan ang imong lapa-lapa, ipalakaw ka sa asin niya may suka, nga mga physical persecution. Uy, sultihan tao. Nag-level up ang Yawa. Paminaw, isun. Tanawa ganini sa isun, Ipulihan niya og worldly alluring. Siya alluring. Alluring, maka-attract ba? Example na. Material nga mga butang. So may worldly alluring. Kung nagsugal ka, niya padaugon ka niya. Maalyur ka, malingaw ka, hangtod maadik ka sa pagpanugal. Unya, ang pagpanugal, gidili mo na sa Ginoo. Addiction mo na, makadevelop na addiction. Gitawag na siya behavioral addiction. Ang addiction, dili lang drugs, dili lang alcohol, dili lang kaon nga addiction. Naay gitawag behavioral addiction. So, maunang unsa man kana nga mga addiction ay imo nga mauna siya ay mga distractors sa atong pag-alagad sa Ginoo o makaguba sa atong relasyon sa Ginoo. Kay dili biya ta mga tuglangit. Ako pastor ko sa Seventh-day Adventist, dili ni garantiya nga makasulod ko sa langit. Ang akong relasyon sa Ginoo, ang akong maayong nga relasyon sa Ginoo, mo'y matud kanako sa langit. Nag-ingon si David diha sa Salmo 23. Size, yun siya. In la casa di Jehovah morari por largos días ay sagamin. Og ako, sa tibo kong kinabuhi, ako magapuyo sa puloy-anan sa Diyos. Dito muna itong puloy-anan, mga kaigsunan. Kung asa ka nagpuyo karon naa ka sa gwapo kay nga condominium, gwapo kay nga subdivision, o gwapo kay nga balay, overlooking naa ka dito sa bawah, makita nimo. Okay na. Murag, nindot ta kayo mong paminaw, prisko ang hangin, dili ka na mo'y atong final nga destination, igsuon. Our final destination in heaven. But there are distractors nga babag sa atong pag-adto dito, mga kaigsunan. So, mga igsuon, kining mga butanga nga alluring things sa kalibutan, giingnan kita, gitambagan kita sa Ginoo. Dili nato ibutang ang atong kasing-kasing, huna-huna sa mga butang sa kalibutan.
kay mauni mo babag sa atong pagpangalagad sa Ginoo, pag-andam sa pagbalik sa Ginoo. Kundili inon, pagtigom ka mong bahandi. Nga din, walay taya, walay kawatan nga mukutkot nini, lagunaw na kuunsa ni nga bahandi. Ison kini nga bahandi, mao kini ang atong pagkamapaylugon, pagkamapinasayluon, pagka mapinadayunon sa pagalagad, taliwala gilibutan kita sa kahimtang nga walay paglaom. Ang Ginoo gipangayot niya imong kasing-kasing. Dili ang imong offering. Una ang imong kasing-kasing. Kay gusto niya maglakaw kita niya nga nahigugma kita sa Ginoo. So mga kaigsunan, ako nag-apil kaninyo. Niining kautuon sa adlaw igpapahulay October 12, 2025, hinumdumi kini, mga kaigsunan. Ikaw na ituyo ang Ginoo sa imo. Gidefine ka sa Ginoo kung kinsa ka o unsa imong tuyo. We are defined as a holy nation, a royal family, priesthood, royal priesthood of God. Special si Ginoo. Igsoon. Kay doon na kay katuyuan, nga maong pagproklamar kung giunsa ka sa Ginoo. Ang kaayo sa Ginoo nga, despite nga kita makasasala, o kanang kaayo nga gihatag sa Ginoo, nga muhatod ka na to sa pagkamahinulsulon, nga kina, mudangup kita sa Ginoo. Igsoon, unon sa mga distractors sa imong kinabuhi, ato nang itugyan sa Ginoo. Be with me as I pray, Father in heaven. Ginoo katong naminaw karon ini matak naa. Nasa ilang panimalay. Panalangin ni sila. Ayaw tuguti o Diyos nga ma-distract sila sa mga butang dis kalibutan. Apan, masintro na mo ang among mahunahunang kasing-kasing sa lugar nga gisaad sa Ginoo, sa gisulti ni David, o ako sa tibukong kinabuhi, magapuyo ako sa langit nun nga pulayanan. Ug ang pagpuyo niya, mao ang among presente nga pagpangandam sa among pagpagkamahinulsulon, pagkamapinasayloon, o pagkamalawtayan. Salamat o Diyos nga ikaw magadungog sa among pagampo. Salamat ikaw magapanalangin sa nagatanaw karon sa tibok kalibutan, sa panimalay sa mga bautista diha sa Bakersfield, kay nanay nating diha sa California, Kanyete. Ikaw magapanalangin sa iyang panimalay, kabibot sa iyang mga anak. Ginoo among itugyan kanimong tanan. Salamat ikaw magakamamang Alfonso nga nasa gusa. Salamat o Diyos nga ikaw magatubag sa among pagampo, amo kining gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.